Maayong adlaw mga bata. Karon magtuon kita sa asignatura nga Aral Pan. Ang atong pagatunan karon mao ang mga kaugalingong panginahanglan. Mga kaugalingong panginahanglan. Unsa ba kanang panginahanglan? Mga butang nga atong gikinahanglan aron kita mabuhi. Ang mga bata ug ang tanang tao aduna gayoy mga kaugalingong panginahanglan. Mao kana ang atong tun-an ug tukion karon. Unsa man ang atong mga panginahanglanon aron kita mabuhi. Sige, karon ato nang sundan. Panginahanglanon. Panginahanglan. Unsa man ang inyong gikinahanglan? Ikaw ba adunay panginahanglan? Sige. Tan-awa kining mga hulagway. Unsa man ang inyong nakita? Unsa man ang atong nakita dinhi? Nakita nato ang usa ka balay. Unsa man ang balay sa atong kinabuhi? Giunsa ba kini nato paggamit? Unsa man ang gamit sa balay sa atong pagpakabuhi? Ang balay mao ang atong ginapuy-an. Dinhi kita matulog, dinhi kita nagpuyo, dinhi kita mupahulay. Sige, sunod. Unsa man kanang inyong nakita? Sakto, mga pagkaon. Ang mga pagkaon gikinahanglan kaayo sa mga tao aron mabuhi. Ikaw man isip usa ka bata nanginahanglan ka og pagkaon. Pangutan-on ta ka. Unsa man ang imong bation kung wala kay gikaon? Sakto, maluyat ka. Magsakit ang atong tiyan. Unsa pa? Malipong ta. Tungod kay ang pagkaon gikinahanglan gayud sa tanan tao. Sige, unsa pa? Unsa man kanang inyong nakita? Kana usa ka kana mga sinina. Nanginahanglan ba ka og sinina? Aduna ka ba'y sinina? Unsa man ang mga sinina ang nga imong ginasuot? Daghan kita gikinahanglan nga mga sinina. Sinina sa pag-eskwela, sinina sa pagsuroy, sinina nga mutabon sa atong lawas aron dili kita matugnawan o mainitan. Mao kana ang atong nakita karon. Mao kini, mga bata, mao kini ang nag-una, no? Kung mayon kitag nag-una, dili gayud pwede nga wala kini sa atong kinabuhi, no? Mao kining mga butanga ang nag-unang panginahanglan sa tao. Dili lang ikaw, dili lang siya, dili lang ako, kung dili kitang tanan nanginahanglan sa maong mga butang. Unsa man katong mga butanga? Kinahanglan nato ang balay, pagkaon, og mga sinina. Tungod kay mao man kini ang nag-unang panginahanglan sa usa ka tawo aron mabuhi. Okay. Para sa asa man ang mga hulagway nga atong nakita karon nga naa sa
Nakita karon din ha. Kini mao ang mga nagunang panginahanglan sa usa ka tawo aron mabuhi. Okay. Naaba ka aning mga butanga? Sige daw, mangutan ako, naaba kay balay? Naabay daghan pagkaon sa inyong balay? Aduna ka ba'y mga sinina? Sigurado ko nga anaa ka ng mga butanga kaninyo. Tungod kay naguna ka ng panginahanglan sa matag usa. Okay, sige. Karon atong butangan og check ang mga butang nga gikinahanglan nimo pag-ayo, no? Ang gikinahanglan nimo pag-ayo, butangan nimo og X ang mga butang nga dili kaayo nimo gikinahanglan. Isulat ang inyong tubag, tanawa kini, sige daw, atong butangan og check og X. Sige daw, una, balay, gikinahanglan ba kaayo kini nato o dili kaayo? Ang tubag, check. Kay, dili man pwede nga sa dalan ta o sa kalsada ta matulog. Dili man pwede nga sa ilalom ta sa kahoy matulog. Dili sad pwede nga sa daplin lang sa kalsada matulog ang usa ka pamilya o mga tao, no? Kay nga naman maulanan sila, mainitan sila, no? O mamahimong dili maayo ang ilang panginabuhi kung dili sila sa balay magpuyo, no? Ikaduha. Okay, unsa man ka ng ikaduha? Mga chips, mga chichirya. Gikinahanglan ba kaayo kana nato o dili nato kaayo gikinahanglan? Ang tubag, X. Nganong X man? Ha? Kay ang mga chips pwede lang nga wala kanang mga chichirya. Pwede ra nga wala ng mga chichirya sa atong kinabuhi, no? Kay nga naman, kay ang mga chichirya makadaot man sa atong lawas. Ikatulo nga hulagway, mao ang sinina. Unsa kaha ang atong ibutang dinhi? Check, kaha o X. Ang tubag, check. Nganong check man? Kay tungod gikinahanglan kaayo nato ang sinina aron mo tabon sa atong lawas aron maprotektahan ta sa katugnaw ug kainit. O ganahan day mo maglakaw-lakaw nga walay sinina, pwede ba? Ay dakpon ka sa pulis pag maglakaw ka nga wala kay sinina. No? Ikaupat, dulaan o tarak-tarak. Unsa man ang tubag niini, gikanahanglan ba kaayo nato ni? Ha? Okay, ang tubag X. Ngano man? Kay ang mga dulaan pwede lang nga wala sila, no? Mabuhi rata kung wala ng mga dulaan, no? Ang mga dulaan, kung gustuhon lang nato, para lang na sa atong kaugalingong kalipay, no? Pero kung walay dulaan, pwede ra gihapon, no? Malipay ra gihapon ta. Next, ikalima, unsa kaha ka na? Kinahanglanon kaha na o dili kaayo? Ang tubag, X. Nganong X man? Kay ang usa ka dulaan dili kaayo gikinahanglan. Okay, nasabtan? Sige. Karon, aduna di ay mga butang o mga gamit nga atong gikinahanglan kaayo samtang kita buhi pa. No? Ikinahanglan kaayo nato sa atong pagpakabuhi. Mao kadtong una balay, pagkaon og sini na.
Okay. Kanang mga butang nga gibutangan og X, dili kaayo kana gikinahanglan. Nga, kung wala sila, pwede ra gyapon ta nga mabuhi. Okay. So, ang mga butang o gamit nga atong gikinahanglan, samtang kita buhi pa, kining mga butang nga bilingon, no? Dili lamang sa atong kaugalingon, kung dili sa tibuok natong pamilya. No? Okay. Sige daw. Kung mohisgot o panginahanglan, unsa man ang unang butang nga mosulod sa imong huna-huna? Unsa gani kadto? Okay, sakto, balay. Unsa pa? Ha? Katong, maluya ta kung dili ta makakaon. Unsa man to? Ha? Sakto, pagkaon. Unsa pa? Katong atong ginasuot. Unsa man to? Sini na. Ang tulo ka mga butang mao gayud ang unang mga butang nga atong gikinahang. Okay. Sige. Ang mga nag-unang panginahanglan sa tao, walay lain kung dili ang puloy anan. Unsa ba kanang puloy anan? Mao kana ang atong balay. Aduna ba kamoy balay? Aduna ba kamoy gipuy-an? Aduna ba kamoy gihigdaan o gipapahulayan o gipapasilungan? Mao kana ang atong puloy-anan. Dinha kita matulog, dinha kita mupahulay o dinha kita muuli kung kita gikan sa eskwela, sa trabaho o ang tibuok pamilya nagpuyo sa usa ka balay. Unsa man kanang balay mao kana ang puloy-anan. Ang puloy-anan mao ang lugar kung asa magpuyo ang tibuok nimong pamilya. Sa puloy-anan ka gipadako sa imong ginikanan aron mamahimong maayong bata o lumulupyo sa inyong barangay. Okay, so mao kana ang puloy-anan. Gikaingon nga bisan og unsa kagamay sa atong balay o puloy-anan, basta atong balay mao gayud ang pinakanindot nga lugar sa tanang lugar nga atong naadtuan. Sa gikaingon na nga home sweet home. Unsa man ang home sweet home? Tamis gyud ang lugar nga kung diin kita nagpuyo. Okay. Sige. Karon ang ikaduha nga panginahanglanon sa tao walay lain kung dili ang pagkaon. Okay, mga pagkaon nga masustansya. Nakatunan na nato ang mga pagkaon nga masustansya o mga pagkaon nga dili kaayo maayo sa atong lawas. Busa magbantay usab kita sa atong mga pagkaon. Sa gani katong atong nakatunan sa pagkaon, adunay makaayo sa lawas ug aduna usay pagkaon nga dili kaayo makaayo sa atong lawas, makahatag kini og kadaot kung pirmi nato kaunon. Ang pagkaon mao ang usa sa mga panginahanglanon sa tao aron mabuhi. Mainungdanon pod ang pagkaon sa imong panlawas. Nganuman, kay kung ang pagkaon nga imong ginakaon, dili kini masustansya, pwede ka nga magkaroon og sakit, makabaton kag sakit o
dali lang magkasakit, no? Maghatag kini og kusog, sakto sa gikaingon na ni teacher nga kung dili ka kakaon, maluya ka. Tungod kay ang pagkaon naghatag og kusog aron mahimo nimo ang mga buluhaton. Mahimo nimo ang gusto nimong buhaton kung ikaw adunay kusog. Unsa pa ang gikinahanglan, no? Gikinahanglan usab ang nga mukaon ka og mga sakto masustansyang pagkaon. Nganuman nga gikinahanglan kana sa atong lawas. Sa nakatunan na nato ang masustansyang pagkaon maghatag ka nato og kahimsog. Kung himsog ka, dili ka magkasakit. Ilabi na karong mga panahon na nga nagkailap ang mga sakit. No? Nagkailap ang mga sakit nga nanakod. Busa kinahanglan gayud nga mukaon kita og masustansyang pagkaon. Sa nakatunan na nato nga ang mga gulay o prutas mao gayud ang pagkaon nga masustansya. Unsa pa gayud ang mahimo sa pagkaon sa atong lawas, no? Okay, ang mga pagkaon makapahimo ka nato nga makatabang ka nato sa atong mga pagdako. No? Kung mukaon kita og gusto, mukaon kita og masustansyang pagkaon, mas mudako kita pagdali. Mutaas ang atong height og layo kita, dili dayon kita mataptan og mga sakit. Tungod kay ang masustansyang pagkaon makahimo kanimong baskog ug mapiskay ang imong lawas. No? Ang pagkaon mao ang ikaduhang panginahanglanon sa tawo. Okay, unsa kaha ang ikatulo nga panginahanglanon? Mao kana ang sinina. Adunay sinina nga pangkatulog. Adunay sinina nga pang-eskwela, mao kana ang uniforme. Adunay sinina nga pang-ilawom. Adunay sinina nga ginagamit nato sa atong mga suroy-suroy, no? Aduna say sinina nga pang party. Aduna say sinina nga pansimba. Busa gikinahanglan nato ang sinina. Sige daw. Okay. Gikinahanglan pod, nanginahanglan pod ka og mga sinina. Ngano kaha? Kining butanga maoy magprotekta sa imong lawas sa tugnaw ug init. Ang klase sa mga sinina nga isulob base sa klase sa panahon. Aduna say mga sinina nga kinahanglan nga suoton nimo kini aron dili ka matugnawan. Aduna say sinina nga imong pagasuoton kung tag-init, no? Kanang igang unsa man na mga sando, sapa, kanang mga nipis nga mga sinina. Adunay sinina nga pwede nimong suoton kung tag-init. Aduna usab sinina nga pwede nimong suoton kung tingtugnaw, no? Okay, labi na kung ting-ulan, okay, mao kana ang gitawag og na ang sinina gikinahanglan kaayo sa usa ka tawo. Usa pay gingon dinhi nga mas maayo usab nga ang imong suoton nga sinina haom. Unsa man kanang haom, kanang sakto sa imong lawas, dili luag o dili guot. Ngano man, no? Aron nindot ang imong paglihok-lihok. Unsa pa? Haom sa okasyon o imong buluhaton. Halimbawa, no, pananglitan ni adto ka og party. Dili ka pwede nga magsuot og
magsuot og pantulog. Kay moadto man ka sa party. Pananglitan mo simba ka. Dili angayan nga mosuot ka og pambalay. Tungod kay nakikita ka sa Dios. No? Musimba ka niya. Gusto nimo siyang istoryahon sa simbahan. Busa, musuot ka og pinaka the best, pinaka maayo nga sinina kay ang imong gipakigkitaan mauman ang atong Ginoong Dios. Okay, so kinahanglan daw nga haom o sa okasyon ang imong pagasuoton o haom sa imong mga buluhaton. Okay. Aduna pa'y mga kauban sa atong mga panginahanglanon unsa kaha kadto. Una, kauban sa mga panginahanglanon nato mao ang kaugalingong gamit. Unsa man kadto? Sama sa sabon, toothbrush o toothpaste, tuwalya, shampoo. Okay, mao kana ang mga kaugalingong gamit. Ang pingan nato ang katong mga kaugalingong gamit tungod kay kini sila maghatag kanato og ginagamit kini nato aron kita mamahimong limpyo sa atong lawas, no? Halimbawa o pananglitan ang sabon. Ang sabon gigamit nato sa pagkaligo aron malimpyo ang atong mga kalawasan. Ang toothbrush o toothpaste gigamit nato aron sa paghinlo sa atong ngipon o bakba. Ang tuwalya, no? Okay, personal nga gamit kini, kaugalingong gamit aron mahinlo ang atong lawas sa panahon nga kita mahuman na og kalibo. Ang mga naa sa hulagway mao ang mga kaugalingong gamit nga makatabang nga magpabiling limpyo ang imong lawas. Dili kini angay nga ipahulam. Kinahanglan ba nga ipahulam ang mga kaugalingong gamit? Dili. Tungod kay ang kaugalingong gamit dili gayud kini ipahulam sa uban. Nga naman kay basin unya og matakdan ka og unsa man mga sakit sama sa toothbrush, dili ka na angayan nga ipahulam sabtang bisan igsuon pa, no? Dili gayud kini kinahanglan nga hulamon sa ubang tawo. Kay nga naman kaugalingon kana nimo nga gamit. Okay. No? Dili jud magpahulam, dili ka na, mo toothbrush di ko sa toothbrush ni mama. No. Dili mo pwede nga mo gamit ni ana. Kay dili man na ninyo kaugalingong gamit. Ang inyong gamiton atong inyong kaugalingon nga toothbrush. Okay. Sige. Dili kini angan nga pahulam sa uban o gikinahanglan nga imo lang kini sa imong imo kining limpyuhan aron dili kini mahimong hinungdan nga ikaw magkasakit. Sige. Kauban sa mga unsa pa ang mga kauban sa atong mga panginahanglanon? Kini mao ang gamit sa imong pag-eskwela. Unsa man kadto? Mga lapis, papel, unsa pa? Kini ang mga hinungdan ng mga roller, pencil case, face mask, crayons, mao kana ang mga gamit sa pag-eskwela. Gikinahanglan kini nato aron kita makakat-on o aron kita makasulat
mapalambo nato ang atong mga hilig sama sa pag-drawing. Kinahanglan nato ang mga gamit. Okay, unsa daw ang giingon dinhi nga mahinungdanon usab ang mga gamit sa imong mga nga imong gamiton para sa imong eskwelahan sama sa papel, lapis, notebook ug uban pa. Okay. Kauban pa sa mga una nimong panginahanglanon, walay lain kung dili ang tambal o dugang bitamina. Ikinahanglan ba nato ang tambal? Labi na karon nga adunay gikahadlukan nga mga sakit, kinahanglan gayud sa usa ka bata ang mga bitamina ug tambal. Dili man permi nga maayo atong lawas adunay panahon nga magkasakit kita. Busa gikinahanglan nato ang tambal. Dili nato angayan, dili kita angayan nga mahadlok nga moinom og tambal. Kay adunay mga bata nga lisod pa inomon og tambal. Dili mo inom og tambal. Mga bata, kung kamo nagkasakit, kinahanglan gayud nga mo inom kamo og tambal. Kay ang tambal makatabang kanato aron maulian kita sa atong mga sakit. Labi na usab ang mga bitamina. Ang mga bitamina nagahatag kanato og proteksyon aron kita mamahimong mahimsog og dili dayon magkasakit. Mga tambal o bitamina usa-usab sa atong mga panginahanglanon. Okay, giingon dinhi nga gikinahanglan usab nimo ang mga tambal ug dugang bitamina. Kini makatabang labi na sa panahon nga ikaw adunay pamation o sakit nga dili maayo sa panlawas. Nasabtan na to? Unsa gani katong mga kauban sa una natong panginahanglanon? Una, ang mga kaugalingong gamit nga dili angayan nato nga ipahulam kay kini mao nga tong ikinahanglan aron sa paglimpyo sa atong kalawasan. Ikaduha, gikinahanglan nato ang mga gamit sa atong pag-eskwela. Ug ang ikatulo, mao ang tambal o dugang bitamina. Okay, ang matag bata usab adunay sa atong nakatunan na pinaagi sa atong mga susi sa mga hulagway, sa atong mga pagtubag sa mga pangutana nga ang mga bata kinsa daw? Ang mga bata usab adunay kaugalingong gusto. Samad ka ng imong gusto. Dili lang panginahanglanon, kung dili aside sa panginahanglanon naadi ay sila'y gusto moingon naay uban bata nga moingon gusto ko og pink nga sinina, gusto ko og nindot nga manika. Mao kana ang mga kaugalingong gusto. Gusto ko og nindot kaayo nga bag. Okay, mao kana ang mga gusto. Usahay, aduna pod kitay mga paboritong butang o pagka muingon nga paborito na ko ang spaghetti mama sa Jollibee. Paliti ko ma. Ang uban bata hilak kay magpalit jud sa ilang gusto o paborito, no? Usahay si mama bisan walay kwarta, mangita og kwarta para ipalit sa gusto o paborito, no? Aduna kitay ganahan nga mga sinina nga gusto gid natong ibalik-balik og suot.
Mingon si mama nga, kini lang ang imong suoton kay diri raman ka sa balay. Muhilak ang usa ka bata tungod kay dili lagi katulang ako ang panlakaw. Mutuman bata kang mama kung unsay gisulti. Nahanglan, tumanon si mama. Bisan pa og gusto nato kaayo. Nagkadaiya ang gusto sa matag bata, no? Nagkadaiya o nagkalain-lain ang ilang mga gusto, no? Usahay ang ilang gusto, supak sa gusto sa mama. Apan, ang atong gusto kung kini makadaot ka nato, kinahanglan nga atong sundon ang atong mama. Gawas sa imong mga paboritong butang, unsa pa man ang imong gitinguha sa pagkakaron. Unsa man ang gitinguha, pangandoy nimo, no? Unsa man ang imong pangandoy, unta kanang gusto nako sa pipila ka adlaw kay makapalit ko og nindot nga manika. Mao kana ang inyong mga gitinguha, no? Nindot nga sapatos, nindot nga bag. Mao kana ang pipila lamang ka mga halimbawa o pananggitan sa mga butang nga atong gusto nga tingaon. Sige daw. Una kita mo padayon mga bata atong basahon ang mubo nga sugilanon sa ubos. Mao kini si Jose. Sige. Si Jose anak o usa ka mangbaligya ay ugulay nga nagpuyo sa Bangkerongan, Davao City. 5 sila kabuok nga mag-igsuon. Og si Jose ang kinamagbulangan. Buotan nga bata si Jose. Nagatabang siya sa iyang ginikanan sa pagbaligya sa ilang tindahan kung sila walay klase. Iyang gitinguha nga mahuman niya ang iyang pag-eskwela. Aron nga makatabang siya sa iyang ginikanan og igsuon. Mao kana si Jose. Karon, tanawon nato kung nasabtan ninyo ang atong istorya pinaagi sa pagtubag sa mga pangutana. Unsa man ang inyong gusto? Balikon usa nato? Sige, balikon nato sa ikaduhang pagbasa. Mao kini si Jose. Si Jose, anak ug usa ka magbaligya ay og gulay nga nagpuyo sa Bangkerongan, Davao City. Asa daw siya nagpuyo? Sa Bangkerongan, Davao City. Kay mamaligya ay man og gulay ang iyang mama. 5 sila kabuok nga mag-igsuon og si Jose ang kinamagulangan. Buutan nga bata si Jose. Nagatabang siya sa iyang ginikanan sa pagbaligya sa ilang tindahan kung sila walay klase. Iyang gitinguha, paminawa mga bata, iyang gitinguha nga mahuman niya ang iyang pag-eskwela aron nga makatabang siya sa iyang ginikanan og igsuon. Ania ang mga pangutana. Unsa man ang imong masulti sa bata nga si Jose? Siya usa ka bata nga unsa? Matinabangon. Unsa pa jud? Siya usa ka bata nga kugihan. Unsa pa jud? Siya usa ka bata nga mapaninguhaon. Ikaduhang pangutana. Maayo ba ang iyang gipakita nga batasan? Maayo ba? Maayo. Hain man ang maayong batasan nga iyang gipakita. Siya matinabangon sa iyang ginikanan. Og siya, unsa pa? Unsa pa ang maayo nga gipakita niya sa iyang ginikanan o sa mga tao?
Gitabangan niya ang iyang mga igsuon. No? Gusto niya nga tabangan ang iyang mga igsuon kung siya mahuman og eskwela. Unsa pa gyud ang maayo niyang gipakita? Nga gipakita niya nga kitinguha gayud niya nga makahuman sa pag-eskwela. Ikatulo nga pangutana. Aduna ka ba usab mga tinguha sa imong kinabuhi? Aduna kaayo. Pareho ba ang imong tinguha sa tinguha ni Jose? Ang tinguha ni Jose nga makahuman og eskwela. Ikaw ba? Tinguha ba nimo nga makahuman og eskwela? Okay. Ang matag bata adunay nagkadaiyang tinguha para sa ilang pamilya o kaugalingon. Kining mga tinguha matuman lamang kung adunay paningkamot nga kini makabuot o matuman. Unsa daw kadto mga bata nga ang tanan natong mga pangandoy o gitinguha ato kining makuha ug ato kining maabot kung kita adunay paningkamot. Mo gani kana nga ang mga bata maningkamot sila nga magtuon og basa, maningkamot nga mansiran ang module, maningkamot nga mahuman nila og sulat. Kay aduna kamoy mga tinguha og pangandoy sa inyong kinabuhi. Okay, karon sa atong mga nakatunan na magbansay pa kita. Susiha ang mga hulagway, isulat sa imong suwatang papel ang letra sa hulagway nga imong gikinahanglan aron magpabiling kusgan o himsog ang pangisip o panglawas. Unsa man katong mga butang nga makahatag og kahimsog sa atong panglawas. Kani ka makapahimsog ka kini o kini. Sige, isulat ka na ang inyong tubag sa inyong mga module. Tubagon ka na ninyo dito. Okay, sa naagian nato nga mga pagtuon, hinumduman nato. Mga bata sa mga pagtuon nato, kinahanglan gayud nga aduna kamoy angayan nga hinumduman. Kung kini inyong hinumduman, dili angayan nga inyong hikalimtan. Timan-an gayud kay ninyo. Una natong hinumduman, nga adunay nagunang panginahanglanon sa matag bata. Unsa man kadto be ang atong unang panginahanglanon? Ang atong puy-an o ang atong balay. Ikaduha ang atong ginasuot nga mao ang sinina. Ug ang ikatulo ang pagkaon. Muna nga maningkamot si Papa nga makakita og pagkaon kay usa kini sa nagunang panginahanglanon. Ikaduha nga timan-an. Sulod sa una-una, gawas sa mga nagunang panginahanglanon, ang mga bata aduna usab kaugalingong panginahanglan sama sa personal nga gamit o kaugalingong gamit o butang. Unsa pa? Tambal og bitamina. Unsa pa jud? Og mga gamit sa eskwela. Ikatulo nga atong angay hinumduman nga ang matag bata aduna usab kaugalingong gusto sama sa paboritong pagkaon, paboritong sinina, paboritong dulaan, lugar o buluhaton. Ikaupat, gawa sa kaugalingong gusto ang matag bata na ay mga tinguha, no? Tinguha o pangandoy nga gusto nga makabot og matuman. Ug ang ikalima, kinahanglan nga adunay pagpaningkamot aron ang matag tinguha makabot o matuman sa umaabot nga mga adlaw. Sa daw ang gikinahanglan nato aron maabot ang atong tinguha? Pagpaningkamot.
Karon susihon nato naa ka na sa inyong mga module. Okay? Sige, isulat ang imong tubag sa suwatang papel. Una, dinhi ka mo pasilong aron dili ka mabasa kung ting-ulan o dili ka mainitan kung ting-init. O asa man mo nagapasilong? Asa mo nagapahulay? Asa mo nagapuyo? A. Sa Pinoy anan. B. Sa sakyanan. C. Pagkaon. D. Sinina. Isulat lamang ang letra sa saktong tubag. Ikaduha, makapabaskog kini. Timani, unsa katong makapabaskog? Makapabaskog kini sa imong lawas o aron nga dili kadaling maluya. Unsa man ka to makapabaskog? Makahatag og kusog, no? A. Puloy-anan. B. Sakyanan. C. Pagkaon. D. Sinina. Unsa ka ang saktong tubag? Okay. Ikatulo. Kini ang magprotekta sa imong panit sa ulan ug init. Protekta sa atong panit, sa atong lawas. Unsa man katong panginahanglanuna nga magprotekta o managatabon sa atong lawas. A. Puloy-anan. B. Sakyanan. C. Pagkaon. D. Sinina. Ikaupat. Unsa ang tawag sa mga butang nga gusto kaayo nimong gamiton o imong pinakaganahan o ganahan kaayo nimo? A. Mga bitamina. B. Mga buluhaton sa balay. Letter D. Mga gamit sa eskwela. Okay, otrohon ako. Unsa ang tawag sa mga butang nga gusto kaayo nimo o gusto kaayo nimong gamiton o imong pinakaganahan? A. Mga bitamina. B. Mga paborito. C. Mga buluhaton sa balay. D. Mga gamit sa eskwela. Okay? Ang ikalima, unsa man ang imong buhaton aron makabot nimo ang imong mga tinguha. A. Maningkamot sa pagtuon. B. Magsigi og dula sa cellphone. C. Magsalig kang mama o papa. Tubagon ka na ninyo sa inyong mga module. Okay, karon magpalambo kita, kompletoha ang graphic organizer. I-drawing sa sulod sa lingin ang imong mga paborito. Kopyahay kini o gimoa ang imong sa imong notebook o sa imong module. Karon ang akong mga paborito. Unsa man ang imong paboritong pagkaon? Unsa man ang imong paboritong pagkaon? Dinhi kana nimo i-drawing. Kay tungod ang matag bata adunay mga paborito, diri nimo i-drawing ang paboritong pagkaon. Ang imong paboritong sinina, dinhi nimo i-drawing. Ang paborito nimong dulaan, dinhi nimo i-drawing. Ug ang paborito nimong hayop, kay i-drawing kana nimo dinhi. Okay, next. Karon nahuman na nato ang atong mga pagtuon. Mamalandong na kita. Unsa ba kining pagpamalandong, no? Okay. Mamalandong kita. Nagkalain-lain ang panginahanglan sa matag bata. Aduna kay nagunang panginahanglan sama sa pagkaon, sinina, Pinoy-anan o mga gamit sa eskwelahan o tulungaan. Matag usab adunay nagkalain nga mga paboritong butang. Pagkaon, sinina, buluhaton ug uban pa. Ang dili magkapareho sa mga paborito. Ang tanan bata dili magkapareho og mga paborito.
nagpasabot nga ikaw talagsaon o walay kapareha. Adunay usa ka bata nga paboritong pagkaon spaghetti, aduna usab usa ka bata ang paborito niyang pagkaon kay fried chicken. Apan adunay usa pod ka bata nga ang paborito niyang pagkaon kay gulay. Sa nagka lain-lain ang matag paborito sa matag usa. Ibig sabihin ang buot pasabot nga ang matag usa talagsaon. Kinahanglan usab sa imong kaugalingon nga makabalo ka muhuna-una kung unsa ang mga butang nga kinahanglan gayud sa imong pamilya ug dapat nga unahon sa paghatag og pagtagad. Halimbawa, gusto kay kag dulaan, no? Magpapalit jud ka ni mama bisan walay kwarta. Unsa daw ang giingon dinhi nga kinahanglan mag-isip ta o maguna-una ta unsa man jud ang gikinahanglan kaayo, dulaan o pagkaon. Mama, ipalit na lang nagsudan nato unya na lang nang dulaan. Og hinaoton ta sa atong natun-an ang mga bata nga naminaw karon duna gayoy nakatunan ilabi na sa mga unang panginahanglanon, no? Nga ang matag bata adunay mga paborito o gusto o bisan pa man sa unang panginahanglanon aduna usab mga butang nga gikinahanglan pa. Busa nanginaot ko nga ang mga bata nakakatpon gayud sa ilang pagtanaw o pagpaminaw ni ining video. O maulang kadto ipadayon ang inyong mga pagtuon aron sa kadunay aduna kamoy makatunan. Okay, dinilang itakutob.